na ako'y ihatag nga gamay nga mensahe o kon apologetic. Mga igsoon, unsa man kining pulong apologetic? Ang pulong apologetic gikan kini sa pinulungan nga apolohiya o kon pagdipinsa. Kanong kinahanglan man kitang modipinsa? Natural siguro nga kinahanglan kitang modipinsa kay mismo kita gipinsahan man ta ni Kristo pinaagi siyang kamatayon. O giingon gani ni Saint Cyril of Alexandria, I am not worthy to be called Catholic if I cannot defend my faith. Dili ko angay di ay tawgon og Katoliko kung dili ko kahimo nga modipinsa sa akong pagtuo. Ug matod po ni Saint Jerome o kung Saint Hieronimo, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Kung ignorante kuno ka sa Biblia, ignorante po kuno ka ni Kristo. Nya karon, ang pinakakumo nato karon nga angay natong dipinsahan ang atong pagtuong simbahan, ang kining kabahin sa rebulto. Kining kabahin sa larawan. Tungod kay mao kini ang pinakasentro nga gibatikos tong mga kaigsuonan sa laing planeta. Dili sa Mars ha. Ang atong pagdipinsa is kutob lang sa pagdipinsa, dili sa pag-atake. Ang simbahan Katoliko wala magtudlo nga mga atake. Nagtudlo kita nga mo dipinsa. Nganong kinahanglan kita mo dipinsa? Sumala diha sa unang Pedro 3:15. Pangandam kamo kanunay kung ano nay makig sayod kaninyo kabahin sa kamatuoran. Nang dakong pangutana, example, pangutanon mo sa iyong kaigsuonan nga silingan ninyo, ato nga kaigsuonan, dili na to sa kontra ha, kaatbang lang. So ang kalabanan lang ibatikos kining mga rebulto kung imahe, nga moingon nga, sumala sa Biblia nga mabasa, diya sa Exodo 20, versikulo 3 hangtod sa 5, ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Iyaw kamo pagbuhat og mga larawan ni Dios mismo simbahon. So kita nga inosente, usaw na to ni pagtupag niini. Bitaw sana ara ba tay mga larawan? Ya gisimba ba nato ang mga larawan? Wala. Unay tubag nini ha? Gisimba ba nato ang mga larawan sa brad o sis? Wala taon na mo simbaha ang mga larawan. Ang among gisimba mao ang Dios, ang larawan nagrepresenta sa mga balaan. At adunay ka klase nga, adunay daw ka klase nga larawan. Kining gitawag og icon. Nya unsa man kining icon? Ang icon mao kana ang mga larawan nga gitugot. Ug ang idol mao kana ang larawan nga wala gitugot. So timan ha, adunay duha klase larawan, icon ug idol. Ang icon kini atong nga larawan mo ni icon. Idol, kana pa ganing gi-idolize nimo ba? Kana pa gani ba para sa gibuhat sa mga pagano kani adto nga nag-ingon nga luwasa ako. Luwasa ako nga kanang sa karibultong iyang iya yung gihimong Dios ba? Gihimong larawan nga Ginoo. Unay gipasabot sa Biblia. Okay. Unya, dahan kayo mga kaigsuonan kanato sige og pangataki kabahin sa mga rebulto o kon gitawag nila Dios. Kung unsa man kining mga larawan nga gihisgutan sa Biblia nga gitawag og Dios. Una, ang kining gitawag og si Amon. Muni dagway ni Amon no? Muni si Amon. Si Amon usa ni siya kinsa man kini si Amon? Giilang Dios sa mga Ehiptohanon, hari sa mga Dios. Muni giila. Muni gipasabot sa Biblia, kining mga pagano, muni sila gipasabot nga dili mo magbaton og laing larawan, mauni sila ang gipasabot. Dili yung tao ni larawan sa tuang sa Katolikuhan. Munang ingon nimo sila, Brad, nasayod ba ka kung unsa ang mga Dios ang gipasabot sa Biblia? Kung moingon ka nga ang Dios ang gipasabot sa Biblia, larawan ni Mama Mary, larawan ni San Roque, hatagi ko na kog bersikulo nga maunay larawana nga batia kanang karagutan sa Dios. Hatagi kuno ko Brad. Kay kung dili ganay ka makahatag Brad, ako'y mohatag kanimo og unsa ni nga mga larawan nga gipasabot sa Biblia nga diin ipalumpak pa. Muni siya si Amon. Ikaduha, kini si Baal. Kini si Baal ato ning mabasa diha sa atong balikan diha si Amon. Wala ko makuha ng bersikulo. Kini si Amon, ato ning mabasa sa Jeremias 46:25. Ato nang mabasa kung kinsa na si Amon. Sunod kini si Baal.
Kini si Baal na ito ning mabasa sa Hukom, Kapitulo 2, versikulo 10, ngadto sa 13. Si Baal. Kinsa man kini si Baal? Katong tibuok nga kaliwatan nangamatay usab, ug ang sunod nga kaliwatan wala makaila sa Ginoo o sa mga butang nga gibuhat niya alang sa Israel. Unya ang katawhan sa Israel nagpakasala batok sa Ginoo ug mialagad kang Baal. Muni mga larawan nga gipasabot. Kabayo nga bro. Murag kabayo. Muni nga ug ganahan mo mga og copy ani naani sa ko ang Facebook page. Niya og na gani mga kaigsuonan nato sa laing nagsipit-sipit og Biblia. Ya mamatikos sa atong mga larawan, i-print ni kini ipakita sa brand wa kakakitaan ni brand. O yung taon mo ni gihisgutan sa Biblia, nga gikalagutan sa Dios. Mao ni siya. Sunod. Kini sa Baal Puwer. Baal o Puwer, mo pasabot lugar sa Puwer. Murag Karabaw. Mao ni siya. Kinsa man ni siya? Ato ning mabasa sa Números 25. Bersikulo 1 ngadto sa 3. O Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 3. Mabasa na diha. Sunahan na siya. Kung dili ka na sila mamatiko sila, i-print ni, ipakita ninyo ni sa inyong mga silingan atong mga kaigsuonan sa laing tinuuhan. Ipakita, mudibinsa ra kita. Sunod. Kini sa Baal si Bab. Ato po lang mabasa diya sa 2 Hari, Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 6. O Kapitulo 1, versikulo 16 ngadto sa 17. Si Baal si Bab. Mulok, mo kani si Mulok. Gabudlat ang mata. Mo ni larawan nga ipasabot diya sa Biblia. Usa ni siya sa larawan. Unay kasukas Ginoo. Mo ni gikasukan sa Ginoo. Dili ni mga larawan dito. Kay ang nahitabo kani adto kana ba kani bang ang nahitabo kani adto present dili siya future tense kana bang istorya bang wala pa nahitabo or dili siya progressive tense kundi present tense kay moingon kang progressive mura sa tagna ba nga umaabot pa ang sa istorya dili kini umaabot nahitabo kini pagsulti sa Ginoo nga bawal ang kanang dili ka mo magbaton og laing laraw, dili ka mo magbaton og mga larawan nga inyong sibahon. Present na siya, bot pasabot, nahitabo. Anong tumura? Kaniya ito na, panahon sa mga pagano. Nga wala makaila o Ginoo. Maunang mga tawhana, nagkalagutan ni Hesus Kristo. Gitagkalagutan sa Ginoo. So si Mulok, ato ning mabasa diri sa Unang Hari 11. Kapitulo, versikulo 4 to sa 5. Si Mulok. Ug naapot sa Amos 5:26. Daghang kay Mulok nang mabasa diha. Unang atong mga kaigsuonang mga nagsipit-sipit og Biblia. Kato active sa social media, basig makakuan mo kanang i-follow ra ninyo ng mga nabira sa kuat yung Christian, si Pater Darwin, akong kauban nga si FD, si Bro Paul San Pablo Alima. Usa na siya ka former ministro sa Saksing Huba for 15 years ug nibalik sa Katoliko nga walay nag-convince kaniya. Kini sila, usa ni siya sa iyahang gitun-an una ang mga larawan. Nga di ay kaniadto sayop kay sila silang pagtuo nga diin ang mga Katoliko nagsimba og mga reporto. Wala ta nagsimba kay so. Kini si Dagon. Muni usa ni siya sa Dios sa gihimo sa mga pagano ug giilang Dios gyud. Kay mga pagano kaniadto wala man nakailaw Dios nga tinuod. Asa ni mabasa? Hukom 16 versikulo 23. Kini si Dagon. Kinsa ni si Dagon? Amahan sa Dios nga si Baal. Na pud ang amahan sa mga taga Palestine kaniadto. Dugay na kaayo. Ya mo na ginaingon nga nung ilahang gihisgutan karon nga mao ilang giila. Gi-reinforce diri sa ato ang mga imahe. Dili intaw. Kani si Tartak, si Nibhas, si Anamilig, ug si Adramilig. Ato ni mabasa sa 2 Hari 17:31. Mga larawan nga gikalagutan sa Ginoo. Okay. Unsa man kining mga larawan nga gitugot sa akong giingon nga kiniha,
mao kini ang gitawag mga icon. Larawan nga gitugon. Una, kung ang maong bersikulo nagpunting sa pagkadili pagbaton og larawan, kung general pa ba, wala gipasabot. Mismo daya ang atong Ginoong Hesukristo, unang nasayop sa iyang balaod. Kaya nagpahimo nga sa larawan. Kini larawan sa kirubin. Exodo 25, versikulo 18-20. Larawan sa kirubin. Nan kung atutuuhan, nan kung muingon sila nga, ato sa pangutanon. Example, Brad, kaya yun man ka nga ang larawan sa mga Katoliko, Dios. Akong pangutana, tanan bang larawan, Dios? Kay muingon kani siyang oo, o tanan larawan, ina nimo, pagtuon sa Brad, kaklaro anang sa Exodo 25, versikulo 18-20 nga, nag-ingon na gid ang Ginoo sa isig katumoy sa tabon sa sudalan paghimog duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan. Usa ka isig katumoy niini himua gyud ang kirubin nga unay gayud nga tabon. Kinahanglan ang mga kirubin magbukhad sa ilang mga pako ang tabon. Magatubangay sila magtan-aw sa tabon. Kita ninyo, unang sa simbahan, sa atong parokya, sa tuang katedral, adunay duha ka anghel, larawan sa anghel nga nag-atubang sa tabernakulo. Usa ka na sa larawan gipahimo sa Ginoo ngadto kang Moises. Nan kung general pa nila nan kung atong i-generalize ang mando nga dili magbaton og larawan. Ang Ginoo mismo nasayop dahil sa iyang pagpabuhat. Tungod kay kana nga bersikulo nagpasagiri first to pagano. Kana nga bersikulo nga giingon nga dili magbaton nagkarefirado kana sa mga pagano kaniadto nga nagbuhat og mga larawan nga ilahang gisimba. So kanini ay dili buot pasabot dili ay tanang larawan Dios. Kay kung moingon siya nga ug mutubag siya nga tanan bang larawan Dios bisang dili dili man di ay nganong moingon man ka nga ang larawan sa mga Katoliko Dios. Atong timan-an mga igsoon i-take note ni siya Levitico 10:10. Ang tinuod nga alagad sa Dios nasayod sa butang nga balaan ug dili balaan. So karon, ug moingon gani ang atong kaigsuonan nga, yes, tanang larawan dili balaan or Dios. Ato na siyang pakngon pinaagi sa bersikulo Levitico 10:10 Brad. Ang tinuod nga alagad sa Dios nasayod sa butang nga balaan o dili balaan. Nan karon kay imo ang mga butang nga imahin imo mang-giisip tanan nga dili balaan, dili day ka tinuod nga alagad sa Dios. Masakpan na sila. Kining sa Ezekiel 41 bersikulo 17-20. Ang bongbong sa sulod sa templo gikan sa salong hangtod sa ibabaw sa portahan gikulitan og mga larawan. Buot pasabot ay ang templo di ay napuno og mga larawan. Ang templo kaniadto napuno og mga larawan. Si Josue nag-ampo atubangan sa larawan. Josue city size. Nag-ampo atubangan sa larawan. Dan kung mayon sila nga bawal nga muluhod atubangan sa larawan. Ang ipasabot dili kita. Kaya ang larawan na itong itubang, nagrepresenta ka na sa mga butang, sa mga tao, mga balaan kaniadto. Example, kung naghimo siguro ko og larawan nga akong kaugalingong hunahuna, muna ighimo sa mga pagano. Naghimo sila og larawan nga pinaagi na sila hunahuna, bunga sila hunahuna, imagination. Example, naghimo ko og larawan nga porma ko na tao, ang ikog ani isda. Kung ako ni himuong Ginoo, diha na mo santong ang akong kasalanan. Apan kita, naghimo kita og larawan sama sa larawan ni San Pedro, sama sa larawan ni San Roque. Existed na sila sa kalibutan. Buo pasabot ditungha na sila sa kalibutan. Adunay San Roque, adunay San Pedro, adunay Mama Mary. Ang Dios o ang ribulto nga gitawag idol, mao katong ribulto o larawan nga dili existed sa kalibutan. Wala ni exist, wala ni tungha. Example, ganiha akong hisgutan, Baal. Naabay tao sa kalibutan nga si Baal? Wala. Wala may Baal. Naabay tao sa kalibutan nga si Dagon? Una, siguro ngalan diri. Wala man siguro tao na ngalan Dagon. Katong man natin ay Dagon. Ang Dios nga larawan, katong not existed. Wala mo tungha sa kalibutan. Larawan ni San Pedro, larawan ni San Pablo, San Roque, Hesukristo, anaa. Nakita ka ni adto. Mao kana ang gipasabot diha. So nga naman nga
kinahanglan man kita nga maghimo o magbaton og larawan. Di ba giingon man nga, dili kamo magbaton og larawan ni simbahon. Sa Exodo 20 bersikulo 3 sa 5 sa kung gihisgutan ganihan. Ang atong tubag, Brad, kung dili pa magbaton, kung general pa ang sugo nga dili magbaton og larawan. Nga Moises nga paghimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Numeros 21. Numeros kapitulo 21 bersikulo 8 hangtod 9. Og giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog larawan sa bitin nga bronse ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin dili mamatay kung makatan-aw niini. Bronse o kung tumbaga mo ni siya. Ngano man nga ang Ginoo pud manaog sa kalibutan ug muluwas sa katawhan, mahimo ka na. Dili ba mahimo? Pwede mahimo mo sa Ginoo. Apan ngano nihimo pa man siya og larawan, isip visual aid. O kung makita na butang, aron adunay malantaw ang mga tao nga diin ana ang presensya sa Ginoo ni anang larawana. Kay kung gidili pa, ngano nagpahimo man ang Ginoo og bitin. Dalaw. Og bitin. Na tumbaga or bronze. Kay tungod kay adto dahang ay mga tao nga mga makasasala, hindi pangpaak sa mga bitin. Ya po di bang manaog ang Ginoo og muluwas sa mga napaakan og bitin? Pwede. Pero man tay, mahimo ko ang Ginoo maghimo sa magpahimo sa larawan aron maoy instrumento sa pagkaayo. Musa mga igsuon giingon diha sa Juan 3:14-15. I-take note. Juan 3 bersikulo 14 hangtod sa 15. Sama nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang sa tukon or cross. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan motuo kaniya magkabaton og kinabuhi walay katapusan. Mao ni anhan ay maigsuon. Kaniadto ang mulantaw sa bitin nga bronse, ang napaakan og bitin mamaayo kung makakita. Sa Juan 3 kapitulo 14 hangtod sa bersikulo 14 hangtod sa 15, giisan Moises, ingon nga giisa ni Moises ang anak sa tao, ang ingon nga giisa ni Moises ang bitin nga bronse. Ingon usab ni ana iisa ang anak sa tao. Munang ang simbahan Katoliko adunay larawan nag-iisa. O ato kining lantaon, kay pinaa kiniining larawan, magkabaton kita og kinabuhing walay katapusan. Kay kining larawana, ang mga larawan sa mga imahin, sumala diha sa Exodo 25, kapitulo 25, bersikulo 21 ngadto sa 22. Nag-ingon ang Ginoo, kung isa-marais, anha ako makitagbo taliwala kaninyo, ibabaw sa larawan, nga balaan, o kung kirubin. Anhan ako ipadagaya ang grasya, ibabaw sa larawan ng kirubin. Hinungdan di ay nga adunay larawan ang ato ang simbahan. Kay mao kanay anha ibayaw, mao agianan sa grasya sa Dios. Nan kung ang simbahan nga walay larawan, butas na mong empty. Way sulod, dili ka na tinuod nga simbahan. Kaya ang simbahan kaniadto sumala sa kung ibasa kaniadto, napuno og larawan gikan sa salog bumbong o sa ato o sa kisami. Napuno og mga kinulit nga mga larawan. Ang tinuod nga simbahan napuno og mga larawan. Kung makikita og simbahan nga may larawan, dili ka na tinuod nga simbahan. Organ mo sa mga igsuon, akong ibilin kaninyo. Na kung adunay mo sakad kaninyo sa iyong balay, ug mudalit og mga pagkaon. Dawata, pagkaon na siya. Apan kung adunay mudalit kaninyo og mga pulong, ayaw dawata, naa natay pulong ko. Mga brad, among gianhi dili lamang kundi pagkaon, kundi magbasa ta og Biblia. Pwede ta mo balibad ana, may katumutan mo balibad. Ngano man binunyagan sa simbahan Katoliko. Muingon kita, brad, sure kaayo. Kung mao na imong toyo nga imong may pakanon sa pulong, dili nimo dawat. Kay adunay amo ang teaching authority, adunay nagtudlo kanamo nga mao ang simbahan. Teaching authority, naa ang authority sa pagtudlo. Kay kung ato na siyang respetaran, atong talisuon, ato ang mga itagsa, ato respetaran, anha na mo santo ang termino, pareho rang Ginoo ha. Di ba tinuod? Tinuod ba nga pareho Ginoo? Muna yung mga tubag nga, mga pangutanan nga gikaligdan sa uban. Kay kung pareho ng Ginoo ha,
ay naam ni duol nga simbahan sa Seventh-day Adventist, ano na lang kung simba? Ano mag-adto man ko dito ng Katoliko nga, pareho naman ang ginuuha. Pero dili. Kaya na diha sa ng Korinto 11, 2 Korinto 11:4, adunay nagtudlo og laing Kristo. Kinsa ni sila? Aga mo na tubag nga na kinsa na sila. Nganuman, diha sa Juan, unang Juan 5:1. Ni nakasulat. Sa Biblia, sa Katoliko, nag-ingon, ang nahigugma sa anak, nahigugma usab sa ginikanan. Sa to, ang nahigugma sa anak, nahigugma usab sa ginikanan. Sa King James Version, sa Bible, sa atong mga igsuunan nga dili Katoliko, nag-ingon dito, ang nahigugma sa anak, nahigugma usab sa nanganak. Laing termino ba? O tara ha? Karon, ang pangutana, kay nahigugma man sila ni Jesus nga anak. Nahigugma pa po sila sa nanganak. Kinsa may nanganak? Si Maria. Wala sila nahigugma. Kung naaga ni imahe ni Maria, pagkasunubon, pagani, pagkadugdugon, pagani. Buot pasabot di ay, adunay laing nagsangya og lahi nga Kristo. Sunaa siya. Adunay nagsangya og lahi nga Kristo. Kaya giingon dito, ang nahigugma sa anak, nahigugma sa nanganak. Karon ang pangutana, brad. Kay giingon man diri, brad. Nga ang nahigugma sa anak, si Hesus Kristo, anak man. Anak man sa Dios. Ya ang Dios nanganak ba? Di wala. Dito, gianak, pinaagi sa sabakan ni Mama Mary. Siya ang nanganak. Lucas 1:35, gitawag siya inahan sa Dios. Di man matawag inahan kung wala nanganak. Di ba? Bisan gani karon kung adunay inampun, tawgon ra magani ina-ina. Ama-ama. Put pasabot mura pod og tarak-tarak, dili tinuod. Di ba? So kana siya kay og giingon pa dito sa Lucas 1:35, og nag-ingon pa og si San Elizabeth, nag-ingon pa sa kinuni giduaw siya si Santa Elizabeth, giduaw siya ni Maria. Nga nag-ingon nga nganong niduaw kanako ang inahan sa Ginoo. Buot pasabot, anaa di ay inahan sa Ginoo, mao si Maria. Ang anak nga mao si Kristo nga nahigugma kita, mahigugma usab kita sa nanganak nga mao si Maria. Sakto ang Katoliko. Muna dili kita magpa dani sa uban nga dili nato kaubang Katoliko. Kaya wala dili sa tinuod nga nahigugma sa anak. Karon, kung example, si brother, kung ang iyang gihigugma, iharang asawa, iyang gisaliko, iyang ginikanan, magkadayon kaha sila. Dili ay. Tungod niya na, angay kitang mahigugma sa ilang anak, nga mao ang ato ang langitong inahan. Karon, aduna ba'y resultang niabot? Anaa. Ang unang mga protestante, usara ka pundok, uldok. Pero tungod kay ilang gisalikway ang inahan. Sa samang paagi, ang usa ka pamilya, kung mawala ang inahan, kung sa'yo mahitabo, magkatigulaan ang mga anak. Dili man kompleto. Ingon anak ang atong ubang kaigsuonan nga dili Katoliko. Nagkatigulaan po sila. Kaya wala man sila lanid ng inahan. Ilang man gisalikway. Kita, aduna tay langit ng amahan, aduna po tay langit ng inahan, hinungdan, nagitawag kita o usa, apostolika, usa, katolika, apostolika Romana. One holy, Catholic and Apostolic Church, usara kita. Kung sa tibuok kalibutan, karon nga atong ang Ebanghelyo, usara kurni. Ato kang Israel musimba, Vietnam, ato sa Malaysia, ang mga pagbasa mga oragyapon, itawag kinay usa. Minuman, usaraan magtutudlo. Ingon ni Ana, kung adunay daghang magtutudlo, sama ra sa usa ka sakyanan, kung daghang driver, bunggo din mo. Ingon Ana ang ato ang simbahan. Sama kita sa nagsakay sa usa ka sakyanan, nga kung daghan ang driver, iya-iya og interpretasyon, magkatigulaan, mangambak din ang uban. Apan kaya doon na tayo usa.
ka magisterium, teaching authority nga mao ang gilangkuban sa mga pari, kardinal, bishop o santo papa, teaching authority. Usara ang magtudlo kanato. Musa mga igsuon, ato ang timan-an ug likayan ang mga laing planeta o andam kitang mudipin sa tuang simbahan. O karon, kung muingon kita nga balik ta sa larawan, kung muingon kita nga bawal ang maghimog larawan, try to search kasi maka-search mo. Kini ang unang imahen ni inahan sa kanunay panabang. Mao kini ang unang gihimong larawan ni San Lucas. Saint Luke. I-search pa ninyo. The first painting of Saint Luke or